Hello, Ma. Good evening. How are you? I miss you so much. Today is your birthday, and I just want to greet you a happy birthday. Ang Ginoo pa magalig-on kanimo, magahatag og kataas nga kinabuhi. Dugang mga panalangin nga maabot sa imong kinabuhi ug ang Ginoo magalig-on kanimo bisan og layo mi sa imong hamahabat, naa ka kanunay sa among kasing-kasing, kanunay naa sa mga pag-ampo, nga ilikay ka sa mga disgrasya, sa mga katalagman, nga ang Ginoo maka-protection kanimo. And karon sa imong adlaw nga natawhan, hinaot ko nga happy ka sa imong birthday karon. And yun, happy lang kanunay, Ma. Di lang makagool sa mga unsa nga mga problema. But i-trust lang sa Ginoo kanunay. Naaman ang Ginoo, nakita sa tanan. Bisan pa sa imong sitwasyon. Ingon anak ka, but still, nag-serve ka sa iya. Just keep on serving God. And once again, happy birthday, Ma. And I love you.